Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, ganatong tanano. Karon na no, atong ipadayon ang laing sumpay ng sugilanon o sa dili pa. Ako na basahon na nag-comment si Led Sepmin. Thank you kayo, sir. Idol, sorry, di ko ka-comment. Trabaho, sir. Okay, thank you sa pagpaminaw, no? Led Sepmin. O karon di ta maglangan ni ang sumpay ng sugilanon. Panugon, Part 20. Nga naman ipultahan! Di man mabli! Hoy! Hoy! Dili gud na. Di gid matud ang pultahan. Hoy! Panuway! Abli na ipultahan! Panuway! Hoy! Hoy! Kinsa kang nag-ali diha! Abli na ipultahan! Hoy! Usa tong nakon nabati. May taos kawas. Kinsa mag ha? Ikaw ang nagbutang og babaga ng pultahan? Hoy! Pagkawasa lagi ko din eh! Kung di ka gusto makatilaw sa amko, mubuanga ka! Pagkawas ako! Unsa naman ni samahan, oy? Sige man ano hagok. Paabotan na lang gid nato siya nga makamata. Ay, Wala tayo laing mahimo. Dili na ito mahimo pukahon si Don Faustino. Joel sa duwang balik. Ay naman sa ni siya. Siyang balik ni. Dili tingali maayo nga magsaba-saba na Wilma. Ay pagbuot, oy, kung gusto ko mo tabi. Pagyaw-yaw dag imo kung gusto ka. Huwag gede mo ipagsinatan din eh. Oh, attorney, lisod ka ayo ikasabot ang mga taong sip-sip. Ako na ba sige igo ni mo Wilma? Aw kung gihangan ka. Aw, ikay nagsili. Ikinahanglan ninyo ang pagsinatan na. Pag binati ay, kamo lang ang manununod. Na, pasag din lang gud mi attorney nga dili magkasabot. Gawas pa, magkabuwag-buwag naman sad mi hapit. Kay bahino nagud ang katigayunan ni amahan. O di na ang inyong hunahuna. Ay, oo, attorney. Uy, lisod kay kasilingan ng dili kasinabot. Mibo ka na siya mga mata sa amahan. Hoy! Pita gid ay! Abli lagi ni pultahan! Panuway ka! Kinsa man ka nag-alis sa pultahan ha? Hoy! Oh. Dun ito. Kinsa lang nasa gawas! Abli na ni pultahan! Oh, uy, may abli na. Nana, abli na. Surprise ka! Naunsa ka, Joel? Ha? Naunsa ka? Munukmod mo ka? Ikaw may kinabangan, ikaw may munukmod. Ay nalantan mo. Ha, klaro kayo nga di ka gusto nga makatambong ko sa pagbasa sa testamento. Niyabag ka? Sige, yawag. Kung mao pa na akong toyo, dili unta na kukuhaon ng alis sa putahan nga bangko. Oh, usay. Oy, nausa naman sa modili. Gano'n nagkapuputo nga sa buka? Gialihan og bangko ang pultahan sa CR, madam. Maong wa dayon ko makagawas. Kung sa kinsa may nag-ali. O, anay lain. Kundi si Eric. Dili na tinuod, madam. Ha, sa di tinuod ha? Ikaw lang ni Adinis dool. Imo ko giablihan kay nakita na tingali nimo nga nagpaingon na dinis Madam Lili. Gusto na, puno naman ang inyong gali. Sige lang ko na, patuon na tang tanan sa taas. Basaho na ang last will and testament. Hanggang na. Gitawag pa sila si Eric o si Joel amahan. Kadugay pasag nila, oy. Kalma lang lagi, Wilma. Don Faustino, mahimo matingali nga unya na lang kinibasahon ang mga testamento. Oh, Karon mo ka na asawa sa mga ginawa ko. ikaw ang mahibaw. Sino? Nanatag-duel ka rin. Pero na niya kamong tanan. Ikaw na ang bahala, attorney. Okay, sige, pahilo na mo. Joel, lingkod og tarong. Ay ka sa kong doon. Karon pamati mo, kay basahon ko na ang panugon ni Don Faustino. Panugon? Panugon ang unahon nimo pagbasa, attorney? Oh, Wilma, mao ka na ang panugon ni Don Faustino. Kakuyaw god, may panugon pa rin. Kung man, gusto mong makabati sa tanan o dili? Sige na attorney Ado. Basahan ang panugon ni amahan. Okay, ang una na kong basahon karon, mao ang holographic will ni Don Faustino. Sinuwat kini sa kaugalingon niyang mga kamot. Pamati kamog maayo. Aniya? Ako si Don Faustino Alegre, kulitaw o way anak. Nagsuwat ni ining panugon alang sa akong upat ka manununod sa akong katigayunan.
Vilma, ikumutan mo kong kamutoy. Ay, sorry. Unang panugon, ang makakita sa Singsing Asol, mao ang makapanag-iya sa mansyon, agig bonus. Sige, paspasin nagbasa, attorney. Ikaduha, ang upat nako ka mga manununod nga sila si Wilma Swan, Joel Amugin, Eric Tan, o si Ila Verhel, mawa makadawat sa akong mga kabilin nga akong gibahin-bahin base sa akong kagustuhan. Excuse me, attorney. Yano, Wilma? Mahimo bag, basahon na lang na nimo ang bahin sa among madawat, attorney? O ipawahin na lang na nimo ang panugon ni amahan? Pagbuot ni Don Faustino nga basahon ug una ang iyang personal niya nga gisuwat nga panugon. Paabot na lang good, Vilma. Ikatulo, ang tanan nilang masunod gikan kanako ilang kapahimuslan apan dili nila mahimong ibaligya. Unsa? Uy, Mao ka unsa na. gunang klasiya sa panugon, good? Naunsa gud na taon, attorney. Kung kami na ang tag-iya sa among masunod, do na nagyud mi katungod nga ibaligya kini. Mao ka na ang naa sa hunahuna ni Don Faustino. Mao kini ang iyang gustong mahitabo sa katigayunan nga iyang ibili ninyo. Dili ninyo ibaligya. Pero attorney, kami naman ang tagiya na, good. May katungod na yun, may nga mo baligya na. Di ba? Salamat sa dili maayo ninyong reaksyon, Joel. Wilma, Amahan. Amahan. lang ang akong ihatagan ninyong katigayunan. Amahan, kuan, sorry, pero natural naman tingali nga. Nasuri na ninyo ang naa sa inyong kasing-kasing ug huna-huna. Busa aabuda na lang ninyo nga mamatay ko o madawa na ninyo ang angay kaninyo. Amahan. Kuan ba? Una-una man lang namo ang among gipagawas. Naaman na sa palaod nga kung kami na ang makadawat sa among kuan. Gusto na Siyang buhay ko, ako ba ang magbuot sa balaw? Magagawas na mong tanan. May sabutan kami og si Atty. Ado. Sige, amahan. Eric, dali na. Sige, man. Amahan, sorry, pero Magagawas ka na, Joel. Wilma. Nagtanaw gid sila sa pagbaligya sila masunod kang amahan, Eric. Ngano ikaw, wa balik ka mo huna nga ibaligya kining mansyon nga may kahibulungang nagpuyo. Ambot, pero Pero unsa, Ella? murag gibati ko nga nabilong ko inyong dapita, Eric. Unsa? Kalat. akong sayop ang atong nabuhat. Nasud gid ta sa laang ni amahan. Wag gyud tingali siya plano nga hatagan tag kabilin. May plano siya, pero gusto siya nga kontrolon ang tanan bisan kung patay na siya. Magkuha tag atong abogado, Joel. Unya na nato na una, magpabugnaw na. Kuyaw kay taron. Unsay kuyaw? Tungod sa atong gipakita kanina, posible nga may laing mahunahunaan siya man. Ha? Og unsa man kuno na, be? Wa ako makaibaw, pero klaro gid kay nga may plano gid siya. Makalagot. Saba na sa gugkay kagod. Ngano di ay ikaw? Wa ka magsaba-saba? Unsa may plano mo karon Don Faustino? Ay, mausa sa tanan na to. Kunya, unsa pa may laing ipabuhat mo nako? Bakit marunong ang gusto ko mahitabo? Sige, mamati ko. So, nagplano ka di ay nga magpabilin din eh. Posible. Nga naman, unsa man nakapaaghat ni mo nga magpabilin din eh, Ella? Si Arabella. Unsa? Abi ni mo. Sa nagkadugay, mo naman uga. Ganahan ako mupuyo din sa mansyon. Mo ba? Mao na, Eric. Nagduha-duhan ako kung mapauli pa ba ko sa amo. O si mama na lang akong papason din kung madawat nga tong atong mga masunod. Eric, karon nga naanan ako ang mga butang ni Arabella. Mura ba ganahan nga kumakaila ko yun? Unsa gid sis kinabuhi ni amahan? Unsa? Makita ako sa mga mata ni amahan ko yun, unsa niya kamahal ka ng Arabella. Ella, Ug mataghigayon nga, tawgon ko ni amahan og Arabella. Mura ba
Muna mag, doon mo kumot sa akong kasing-kasing. Mo ba? Pero, dili pa sa ko makasiguro kung unsa gid ang maabot. Mag-agad na lang ko inisdagan sa panahon. Gusto ka. Mag-agad na lang ta sa dagan sa panahon. Oh, ang abogado, murig mulakaw na. Ayaw pagbiyahe, attorney. Oh. Di ara man imong duha sa gawas. Attorney, kanisa makamabalik? Siguro kung patay na si Don Faustino. Unsa? Attorney, Nahusay na ang tanan. Naibaw na si Don Faustino sa angay niyang buhaton. Sige, di na lang ko magdugay. doon sa ka. Oo man. Kuan lang, kanang... Gisakitan lang ko sa gisulti ni Atty. Ado. Noya na siya mabalik kung patay na samahan. Ella, Eric, buotan sa amahan nato. Og bisag unsa pa siya kadautan para sa uban. Pero buotan siya na ako. Og dili-kalikayan nga manugnan ko niya. Kang amahan ko lang nabatiyag ang pagmahal sa usa ka amahan, Eric. Kang amahan lang. Ay, kadugay sa nang matayan ng amahan, uy. Aron mahuman na ning atong giantos. Hinaya ng tingog ni mo. Pero mao man na ang akong gibati, be. Nagpaigod gid maayo si Amada. Ay noon, normal lang nga basahon ng last will and testament kung patay na ang matag. Makalagot. Ay lagi padaan imong kalagot lagi noon sa mga mamatay ra lagi ng tiguang lagi. Oh, Oh, Manny? nari mo diha? Excuse me. Hala, Joel. Joel, wa ka to si makabati sa atong gipanagsultihan. di alam ta. Panuway sa dining baa, oy. Nganong mutabi pa man gid ni. Maayo lang unta kun wa makabati sa among gipanagsultihan si Manny. Eh, nanungo ra ba gid mi ni amahan. Mane, Oh, buhat ako di. may problema ka, Sir Joel? Ano sa ka? Naniid ka na mong Wilma? Unsa? Murag, wa man tingali ko katungod nga maniid niyo, sir. Nurse lang ko dani. Hoy, iko! Sir, buhin akong bukton, sir. Pamati lang. Kung unsa man imong nabati na mo, tagui lang na. Kung di ka gusto maapil sa mong kagubot din eh. Nakasabot ka? Joel, unsa man na? Ah, Miss Ella? Buhi inagbukto ni Manny Joel. Unsa ba ka? Sino si inita ni mo? mao na to ha. Manny, okay na ka? Ngano mo to siya? Wa man, ma'am. Mao na si Sir Joel? Manggidudahon kayo? Unsa naman siyang gidudahan? Oh, nagduda siya nga. Naniid ko nila ni Miss Wilma. Unsa? Pero, okay ra to, ma'am. Ay, nalang ka. Sure ka? O, lagi. Okay ra ko. Sige, ma'am. Salamat na lang. Balik ko na ako si Don Faustino. Madam, kumusta na sa amahan sa taas? Okay rin siya. O wa na ba siya maglisod sa paginhawa? Wa man. Di gyud siya maglisod sa pagginhawa. Kanaman siya support. Daghan anang aparato sa iyang kwarto, oy. Ay, ano sa ba?
Kadlo pa ron, uy. Magdali di agaw na eh. Huwag ay nagsaba niya. Lano. May umaabot nga bagyo. Pangandam na lang mong daan sa mga kandila. Ay, ala. Ako suguan to. Na, uy, magdali tagkaon, uy. Eric, gusto ka na sa uwan, uy. Gabi na. O na lang sa taas. Manghugas pa ko sa mga kinanan kay dunigati man sa madam sa gawas. Magdungan na tag sa kastaas. Tabangan natin kaghugas anang kinanan mo. Okay ra ko, uy. Trabaho man is babae. Oo, lagi. Pero ang usa, tuan na sa taas, misirit na. Ayun na lang kagdas, Wilma. Magubot lang takon. Imo nang mudan. Oh, Joel, ano ko matug sa imong kwarto, ha? Nasab! Sanam ka, uy. Magtuon na lang gina silang tanan diha nga uyab ta. Na, di na sila magduda, uy. Kay nahibaw na sila nga si Eric akong ganahan, dili ikaw. Sa magiganahan ninyong mga babae anang Eric, uy. Walang. Hilamon siya. Seryoso. Ako day, seryoso masago. Na? Pahong-pahong ka usahay, oy, Joel. Ah, grabe asan ni mo manulto eh. Paggawason tanong Ay, tarong din sa kwarto na. Lood ayon. Sorry Lood, na. Sige, gwapo na ka. Ikaw na ang kinahanglan na mo mga babae. Kana ba? Sige. Soda sa mong kwarto. Ikaw, laos na lang sa imong kwarto. Oh, panglock yun ha. Natural. Sige na, lakaw na. Lantaon ti ka. Ayaw na kong gantawa. Panira na, og ilak na ang imong kwarto. Alihi ang putahan og bangko aron. Kung doon na yawi ang musod, dili gini makasod. Okay. Buotan ka ni si Eric. Pinangga ko niya. Pero, nga naman ka, nga pinangga man ko niya. Wa man sa siya manguyab na ako. Ay, kapuya ang adlaw eh. Wa pa man ko magtuka. Maglaguan ako, Bi. Hello, guys. Good evening. Ang oras, hapit na alas 9 gabi. Magabi ninyo, guys. Kusog kaayo ang uwan. Karong adlaw, excited ang tanan nga mamati is last will and testament ni Amahan. Wa magud ni madayon og basa tungod sa reklamo ni Wilma og Joel. Oh. Unsa man to? Oh. Guys, may naglagubos sa kwarto. Oh. Nawa naman sad, guys. Matuog na lang ko, ha. Good night, guys. Hayag naman di ay. Kalabad sa kumoy. Di kaya na ako nakatug. Oh. Oh, sa man ron? Si Madam Lily manong nangayog tabang. Nga naman ka, ha? Unsa mo to? May masingkit pa ila. Murag tingog ka to ni Madam Lily. Unsa? Nagpakitabang siya. Marty! Marty! Madam! Unsa dito mo, ha? Madam? Kinuha ko. Si Manny ka na nagkop tungod sa hagdanan. Paingon sa sala. Nagdugo ang yango. Wala siya maglihok. Urang tatay na na siya. Madam, ayaw. Ayaw sige ka pa, madam. Usa. Ako ning i-vlog. Ayaw!
Ayaw ka bala ka, madam. Dili ni live. Ako raning i-record. Kinahanglan makatawag tag ambulansya. Pero layo kining dapita sa ospital. Pilihok pa siya. Kinahanglan madala siya sa ospital. Ato na lang siya ikarga sa imong jeepney, madam. Ako ni bahala niya. Ay. Wala. Oh, unsa man? Sinitabo din niya? Hala. Unaon sa manas mani. Hala. Uy, kinsa may patayan ng mani? Buhi pa siya. Kinahanglan madala siya sa ospital. Tabangin ko ninyo. Sa magit ka hinahitabo ni Manny. Aw, doon ay nagbinuang niya. Ngayon nakasiguro man ka. Kaklaro sa purma, ah. Nagitok mo siya sa hagdanan. Wa pa ta makisiguro, ana. Aw, wa siya swerte kung mamatay siya. Ewan, ana lang ba kasimple ni mo ang nahitabo ni Manny, Wilma? Ila, kung sa may imong gusto di ay, muhila ko nga nahog siya sa hagdanan. Angay tang mag-ampo nga mabuhi pas Manny. Aw, pagampo di ha. Gitawag ni man si Madam Lily. Oo, asam sa ka? Tuwa si Manny sa ospital. Busa, way makaatiman ni amahan. Aw, tuod, ako na lang di ay. Mani! Mani! Mani, nakabati ba ka na ako? Panikaw mo tayo nga makaabot ka sa ospital. Mani! Pad naman kayo na siya, oy. Buhi pa kaya na. Madam Lily! Pakusgip ang pagpadagan, madam! Isod ang daan. Dili pa mo magpapusog dagan. Mani! Mani, pamati na ako, ha? Doon na lang ka sa ospital. Panikaw mo ka mabuhi ka. Amahan! Amahan? Hain si Mani. Hain ang akong nas. Amahan kuan kanang gida sa ospital si Manny kay nahagbong man siya sa hagdanan. Unsa? Nahagbong sa hagdanan. Oo, amahan. Tuwa sila si Jewel ay Eric og si Madam Lily mao'y mida ni Manny sa ospital. Nganong niya man ka. Oh, wa may makatiman nimo. Mao nga nakahuna-huna ko nga ako na lang. Hain sila. Tuwa sa silong. Way mo hikap sa nahitapuan ni Mani, haba. Ha? Lakaw. Bantay na way mausap sa nahagbaan ni Mani. Mapasak atin si Ila. Nganong pasakon man nimo dinhi si Ila, uy, amahan? Siya ang gusto nako nga muatiman nako. Unsa? Nakapati ka ba sa akong resulte, Wilma? Si Ila ang gusto nako nga muatiman nako samtang wa ba'y magkapulit ang Mani. Ako di ay amahan. Maya masig ko nga muatiman og masakiton. Bungol ka pa. Si Ella ang gusto kong muatiman nako. Busa, si Ella ang paanhiya ug bantaye ang nahagbaan ni Mani nga way makahilabot. Imo kong palimpyuhon sa dugo sa sawg, amahan? Wa ka kasabot sa akong gisulti. Ayaw hilabti ang nahagbaan ni Mani. Buod ipasabot. Bisan o siya katino sa dugo. Dili mahimong papason. Oh, ha? Lakaw na. Pasak ana si Ella dinhi.
Tabang nas mga doktor si Manny. Mubalik na lang ko sa mansyon, madam. Sige. Pero magsakay na kaglain. Okay, sige. Unsa man jud kahaning nahitabo ni Manny. Imposible kayo nga mahagbong siya sa hagdanan. Dako na gud siya. Madam, unsa may hunahuna nimo ini? Ayaw kong pangutan kaya ko'y kalibutan. Ha? Kung unsa man yung nahitabo sa nurse na Don Faustino, siya rin yung nahibaw. Amahan? Amahan, sorry nga nadugay ko. Naghikay pa akong pamahaw. Unsay nakita po sa ubos? Sa akong pagmata karong buntag, nabati na lang na ako ang singgit ni Madam Lily. Og sa among pagsusi ni Eric, naghapa na sa hagdanan si Manny og Unsa? may dugo na sab sa sahog na simento. Unsa sa tunahuna nimo ang posibleng nahita po kang Manny? Ambot, dilisab ko makatuo nga nahagbong siya sa hagdanan. Unya, mauto ang nahitabo niya. Tuhaa ang akong cellphone ni Anang Honos. Ha? May tawgan ko. Nga nuwa makamahimutan di Eric. Nagunahon na lang ko sa nahitabo ni Manny, madam. Kalit kining hitabo Madam, unsa jud kayo nahitabo ni Manny? Kaya ako maimo pangutanon. Ha? Wa ka ba makabatid kasikas sa hagdanan karon sayo sa buntag? Nagbuntag ang uwan. Wa na ko makabantay o makadungog o kasika sa gawas. Mao ba? Kamo ba ang tagtungod sa lalaki nga nadisgrasya? Oh, kami. Kumusta naman siya? Di kasubo ko. Pero wa na namo siya matapang. Patay na siya. Patay? Amahan, may nanawag sa mga cellphone. Tupaga. Hello? Nganong ikaw may nakatubag? Madam, ako ang gisugo ni Amahan nga mutubag. Mao ba? Unsa na yung balita? Pangutan na siya kung buhay ba si Manny. Kumusta na si Manny, madam? Patay na siya. Unsa? Patay? Patay na si Manny. Uy, hala. Unsa man yung mga pulis? Kalit mang miabot. Unsa man natawag nila? Ela, Na ano mga pulis? nganong doon na may pulis? Si Amahan ang napatawag sa mga pulis. Unsa? Pero ngano man? Boss, anak ko na mansyon ni Unong, ha? Uy, gusto mo na? Patrol car sa polis? Sumakay na itabo. Nganong naglangan-langan pagid ko eh. Bay, pagdali, bay. May pulis ka sa mansyon. Wilma, Oh, Joel, gusto mo ni? Ang may... si Amahan ang nagpatawag og pulis. Ha? Nga naman. Wala ka mahibaw? Nga patay naman si Manny. Usa? Namatay gid siya? Gitabang pamanto sa mga doktor dito sa ospital nga akong gibiyaan. Patay na si Manny, uy. Niya unsa may gisulti ni Aman? Ambot, o kibaw. Kay si Ella ang gusto niya nga mo atiman niya. May mo na? Unsa man na, sir? Pila mo kabuk ang nagpuyo din eh. O kinsa man ang unang nakakita sa biktima. Ha? Kuan, pito mi kabuok na nagpuyo gyud dinhi. Apil na si Amahan. Si Don Faustino. Joel, Hoy, unsa man ang gibuhat sa mga pulis?
nag-imbestigar na sila. Kung unsa gid ang nitabo ni Manny. Inahanglang mo mauli na ta sa mansyon. Tuwa na sa punerarya si Manny. Ha? Giyati man na kinis medico legal. Aron mahibawaan yun kung unsa nakaingon sa pagkamatay ni Manny. Unsa? Posible nga dunay mipatay kang Manny. Madam, Mao na akong pangagpas. Dunay mipatay kang Manny. ug kinsa mo sagka. Mahibawaan raw niya na. Pero, nganong patyom na siya? Ha? Mao ka na ang dakong pangutana, madam. Kung magawa sa pagsusi sa mga doktor, nga dunay foul play ang kamatayon ni Manny. Buti pa sabot. Nga dunay nagpuyo sa mansyon ni amahan nga usa ka kriminal. Ug ang pangutana, kung kinsa karang tawhana, ug kung kinsa kanatong unom. Gawas na ko, anak. Dili ko makahimos pagpatay og tao. Maulita. Ang gibuhat sa mga pulis. Ela. Nagsusi pa sila sa nahitabo ni Manny, amahan. Amahan, unsa magid ka ang nahitabo ni Manny, no? Mahibawan ka na sa dili matugay. Naluoy ta ni Manny. O, amahan. Buutan ra ba siya? Wa siya libog. Ug maayo sab siya mo ati Manny mo. Kinsa na malay mo ati Manny mo? Samtang wapay ikapuli kang Manny. Ikaw lang una, Ela. Ug ayaw palapiya ang tanang panghitabo sa palibot. Amahan, Ikukomento ang tanang mahitabo dinhi sa akong mansyon. Joel, dili ka tamapagan ining kamatayon ni Manny. Uy, Joel, naunsa man ka? Bungol ka? Wa ka makabati sa akong gipangutanan nimo. Sabaan ni mo. Doon na lang ko'y ginuna. Unsa man na? Kinanglan ba nga may baogas tanan kong nanaon, Wilma? Di man tingali. Lano, amigo guta. Kita rang duha magkasinabot ining bahaya. Busa kinahanglan nga magkahibawan na ita sa ato mga plano ug una. Nagunaw-na lang ko sa posibleng mahimong resulta sa kamatayon ni Manny. Ngano man, unsa may mahimong resulta ini, ha? Posible nga di pa ta makabiya din sa mansyon. Kay kitang tanan, posibleng mahimong suspek sa iyang kamatayon. Unsa? Mora. Mora iti Manny. Pero, Joel, Liara na mo din sa sala? May assist mi sa gipaygayon ng investigasyon sa kapulisan sa kamatayon ni Manny. Kain sila. Tuwa ang imong ela ay, may pulis sa nurse nga si Manny. Kuyaw, kung sunod siya nga mamatay. Wilma. Ba ni mo, Wilma eh. Murag yung gripong giablihan da. Ngano mo dahi, Wilma? Ha? Nakasiguro ka gyud ang mamatay si Manny? Wa, madam, uy. Naam sa ko'y utok diri. Makauna-una gyud ko bisag unsa. Manong tanaw mo tanan ako? Wilma, una agmayo una ka musulti ha. Tingali ba og anha ni mo mapuntang pasangil sa kamatayon ni Manny? Unsa? Oy! Ngano nga rin taon ako mapunta pa sangil, Joel? Tungod kay burara kag baba. Mao na. Hala, sige. Padayon mo sa pag-assist sa mga polis. Mag-andaw ko sa misa. Ako na, madam. Kung doon ay gusto mo tabang, nagkinhaglan kong tabang. Ikaw, Wilma. Uy, naunsa ka? Chay? Ikaw, uy. Di lang ka mutabang sa kusina? Ha?
Babae man ka. Okay ka bang kaaga ng kusina, no? Sayaw pa hinuon na, okay. Ala, sayaw di, hoy. Mukha-outan ba ako nila? Makalagot. Madam, kasi mong una ba? Unsa kay resulta sa pagsusi sa pating lawas ni Manny? Nawala ka? Ha? Kung unsa man ang tinuod nga nahitabo ni Manny, mahibawan ranas umaabot. O kung dili ka guilty, dili ka angay mawala ka. Kitang tanan, gitawag ni amahan. Ella, okay na ka din eh? Okay na ko, Eric. Hello, amahan. Ay, hala. Niya day pulis din eh. May tuyo ka ba namong tanan, amahan? Ako na isulti ka ninyo. Ang head siya nag-imbestigar sa kaso ni Manny. Nanawag na akong kauban nga tuwa sa morgue. May resulta na sa pagsusi sa patayng lawas sa biktima. Nahagbong si Manny sa hagdanan, no? Gipatay siya. Dili. Gipatay ka na si Manny. Gipatay ka? Yun sa pagsiguro sa doktor nga gipatay siya. Sa initial nga report sa akong kauban, dili samad sa o ang nakapatay sa biktima. Kung dili, ang agi sa ice pick nga gidunggab sa lawas sa biktima nga migo siyang kasing-kasing. I speak? Oh, ice pick. Lamang pagduot nini. O mao kini ang namatyan sa biktima. Busa, kinahanglan nga makitaan ang maong ice pick. Sa kusina na makita ng ice pick. Diba, madam? Nawa ang ice pick sa kusina human sa party. Unsa? O kay gipatay man ang nurse, gikasubok ko nga waunay makabiya ninyo din sa mansyon. Hantod nga mailan ang mipatay sa biktima. Unsa? Pero, unsaon naman lang kung kinahanglan na giming mo biya. Kung di mo gusto nga mamahimong suspect sa kamatayon sa nurse, pabilin mo din eh. Hantod nga masulbad ang maong krimen o mailhan ang tinuod nga kriminal. Panuway ni kinabuhi, Misamot na gyud tag kadimalas ini Joel. May bubag di ka magyaw-yaw diha. O ganong dili man? Baan mo eh. Nakabati gyud ka sa gisulti sa pulis. Dili ta makabiya din kung dili mailhan ang kriminal. Normal ra na. Normal lang na. Kay kita ang kauban ni Manny Dinis ba ay sa pagkamatay niya. Pero wang ko'y labot kung nganong namatay ito siya, oy. Ay. Ngano ikaw? May labot ka? Wa ko'y labot. Pero may gidudahan ko. Ha? Kinsa man? Si Eric. Unsa? O ganong nagduda mo kang Eric? Nakita ko gikan sa bintana sa ibabaw yuning mansyon. Nga nagsulti sila sa ila ug Manny sa milabay nga adlaw. Ug nakita na ko si Eric. Nga klaro kayo nga nagsilos kang Manny. Unsa? Doktor, maayo kay niya ka na. Kumusta na si Don Faustino? Okay naman siya, Dok. May lain kong nurse nga kauban. Siya ang mupuli ni Manny. Babay ang mupuli ni Manny. Hello? Hello. Dali. Ubanan ko kamos kwarto ni Don Faustino. Ella, makagawas ka na din sa kwarto ni Don Faustino. May nurse na nga mupuli ni Manny. Don Faustino. Siya si Tess. Siya ang mupuli ni Manny.
Maayo. Ay, sige. Ella, makapahuway ka na. Ni Ana ang akong doktor. Lili, ang dami og lami ang paniod to. Ang doktor. Ang mga pulis, bakan sa dili pa sila manglakaw. Niya ka madikilid, Slinaw. Nagpahangin ako din ni Ella. Gibiyaan mo siya, man? May mapuli na sa nurse. Unsa ba gitutukan ni mo des at bang Slinaw? Ang pisi sa kahoy. Nagbitay na sab. Naano sa tuod kini? Wa ka na diha sa unang mga adlaw, di ba? Unya karon, naana sab. Nagbitay na sab. Buti pa sabot. Nga doon ay nagbutang na sa anang maong pisi. Ella, may naghikog dukahat niya ng maong kahoy. Si Madam Lilire ang makatubag, ana. Madam, ako nalihugasan ng mga kinanaan nga plato. Maayo kay nakahula-huna ka, ana. Nahibaw ko nga gikapoy ka na sa pag-atiman na mo. Husto ka. Gikapoy na ko. Busa kinahalang mahatag na ni Don Faustino o mga katigayunan nga iyang gisaan ninyo. Aron makapahuway na ko. Madam. Sige na, unahan ang mga plato. Ayaw una, madam. May pangutana ka? May naghikog bas punuan sa kahoy sa atbang Slinaw, madam. Ha? Okay, salamat kayo no sa inyong pagkananayong pagpaminaw sa panugod nga sinuwat ni Generica Bidad. Daghang kayong salamat po mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkananayong pagpaminaw.